morning! Sa ko karon na mata guys, 5 o'clock in the morning, di aga baklay na mi. Mo ni view na makaron dara good Miss Alicia, dara pos ibabaw sa bahay nila Undoy. Ni sa jud mig mata para maka-witness na pud mi sa sunrise. Garudara kog flashlight guys, kay ngit-ngit pa man dya medyo baga-baga pa sa pagsagbot kasi tunob na manuhak na ispat ra man ni kay ngit-ngit pa magalasing ko dari. Harahata guys, gafag. Tanawag Shadows Mountain. Di ba buko ijutok na na. Aranay sa. Oh. Alas 5 bunta guys. Gafag ag palibot mga ito jok. Kita mo danang nay mountain dana ang hamrog ni Ugdo. Taga diha ko. Mao nay batong puti. Ibidaan ako sa mga kwanggol. Sa mga hilig og picture ang daghan spots daari bitaw nga imong kapilian ug as ka mo pusing diha mo. Balitok ba ka? Ako dahil ramang ko niling ko na may mga bato-bato good. Guwapo lagi magpusing-pusing. Dili ko kamao. Alright guys, so pasensya na mo kay di gadyo ni tinawatong kuha kay ngit-ngit pa. Mo to nag picture ko ipakita ra man ninyo mga picture na he. Na mo Undoy unsa ka view ag lugar dari. Tanawan ninyo. To ana sila nangatkat na. Bidaan ako. Tas Undoy. Alay, wait for me darling. Arang lisura mo gugdana. Lisod ka jugdan. Lisod agdan. Uy, pataka lamang ka siminto, bato. Sira. Di ko kumpensaan kay jagma. Ligid ni balang-balang gagagi. Tapos ubos po niton. Jag ubos ra ba tanaw ni jag ubos. Bakilid ka adyo. Ug dari paspikas kimbag yapon. Doy watas ako doy. Di maluko uy. Merkagkag. Kaglaag. Naka-vlog dari ka na mag-istorya bitaw man yan na cellphone ka mapandaw dad kay grabe magbato mo sabod bastiin. Mubada ka na ha. Among ko. Tanaw di ko, di man. Among gud ko nimo. Man, ikaw ra. Ikaw ra mga among. Say mo kung bahon jag mamo ka dili ako una mabungi. Hey, ako yung una mutugdang. Ako kamulagpot ko. Di ba? Kamulagpot ko. Parang nasa view duro lami pa manis panorami. Ha? Wala man ni na-disturb. Dog. Say, stuck atong hawak. Hala! Wow! Sarap ako, ha! Guys, grabe gupuha ka ato. Haman. Dari man ta, kato naglakaw ta. Lahi rang pagbiog, dari ta sa ibabaw. Kato nagbagot-bot ka. Lahi rang pagbiog, kaya dito raman ta. Di eh. Dari ta na nakatadhan na. Char! Nako po. Salamat, Doy. Tagna ko pa. Tsa grabe oh. Nagfag na buntag sa jo. So guys, this is Alicia. Ara saya ngas bio oy. Ara bahu amang ad. Oy, kada lagi atake na. Hari pa mga sakit. Grabe jeng bahu ah. Sais baboy ba? Wala may arab tuk fag. Grabe na isa oy. Arang na isa. Lusa, naglingaw-lingaw pa dito sa fag dari baru isud ko ginhawa. Ara sayang oy wa na baho dito. Arang na isa guys oh. Vitamin sa mata. Pero ilong kilir. Kilir sa ilong dari pero vitamin sa mata. Samot man doon nagka-intense man ang nagka-intense. Mura sunod-sunod agad ninyo basi kini nakaigit ninyo na. Tugan mo. Hoy, kasi nakalibang. Wow. Isn't that amazing? Tanawa ninyo. Ang baho alam ang pud. Kinanaysan rabat sa view jud kina. Mura pagkag naslayang nasud ko no pero narles Alicia.
Daot ra magbaho. Trabaho aja ka aja. Saan naman eh? Unday, suka-suka na. Trabaho kami to. Saan naman eh? Mura na mga apat din sa baho. Daghan nagbuwak ko. Daghan nagbuwak sa bus. Daghan nagbuwak. Ano na? Yung maklaros kamera. Hala. Na, tanawan ninyo guys. Kuyawa. Daghan na. Nalagap jud. Ito ah. Ilan maklaro. Alam na tamagi. Ang kadaras sa bus. Hala, daghan na. Buwak, napuno. Na. Di maklaro kay ngit-ngit pa. Pero araw daghan ang buwak. Wow. Ha? Ha? Daghan na. Dusar, lami, ano ba? Lami, raba. Buwak! Na. Hala, duy. Awa. Na? Hala, buwak. Karaghan na. Wow. Aran na isa. Hani ka ning buwak ka. Pwede manibot ang flower pot. Na. Sanawa ninyo. Para pag laing nasod na yung mga flower. Wow. Isn't it amazing na napuno? Hala! Paraiso. Tapos ubos, puro buwak jud. Kanang baja? Hala, ranaysa. Ug lamdag pa ni guys, maklaro ning mga violet na color dihang buwak. Violet ba ni? Purple. Harang na isa na. Pag na ako dulo, basig na hinog bagnay. Uy, di ka tama lanag dan eh. Luwag! Paglik man, mara maglainin. Ulingon, adara. Pinlo ni kay wild tao. So, isa na ba? Nay. Nganto ni jugbog na eh. Kaila pa mo rin eh. Kaila. Sabaw sa English ano grapes na. Kwan? Bere. Bug madir. Bug mader. Bugnay. Ano? Delikado balintong tara ni. Magaba. Adyo nga na. Nga nasa pispisan sa. Mga potod no na. Pagpakawa siya. Madaghana. Tak magka. Siyempre, gikan kumata. Dugalin. Gimuta. Buhi pa. Guys, Panoramic Park is fogging right now. Look at that. Look at the view. Isn't it amazing? Jaraman eh. Di basta-basta eh. Labangan ka na. Tabang po. Tabang lagi ko. Narap baga ah. Hala. Di pa gani. Sa ka magreklamo na natanawa sa ring tikas tiil. Awa guys. Sabi ito ba? Panoramic. Hintaw. Nagahang pagumang kan looy. Kabasag bike. Wala na nagpaklay. Nala size naman. Ano sa ay? Para mauhawa doy. Uy. Kung ka nagdagduglig doy. Buntag man. Buntagan ni may na magtubig. Tanasa ka na. Rumawa na mong haw. Hawak ka doon. Kapagat ka nito. Magdagtubig. Di sa magagikan deh. Di sa ka na entrada. Bonin mo. Kami na silpon be. Nagto. Kami na silpon. Nansan na silpon. Abuting naman. Gibunhok ko ng silpon. Nansan na yung simod.
Naman. Nihubag man. Hubagdaan. Ladoy, ara pa man itong ladyo adoy. Okay na na. Lasa na. Tukaran pa tud ka adyo. Lasa na sa kaan. Awan ito guys, may mga bato. Nagkaag bato. Jarang na isag view. Oy! Grabe! Amazing! Isn't that amazing guys? Tanawa ni Jug view na to sa tahang mata karong buntaga. Wala ibahong tayo dari. Mary guys, mo sila may tanan. Rebound! Harlay sag basak. Uy! Naisas view. Uy! Bani. Guys, mao na to'y last guys. Pagtugbong na mo is karsada na. So, daplin na ni karsada sa kabatang Alicia. Thank you kayo sa pagtanaw sa tag vlog today. God bless ninyong tanan. Thank you sa support. Thank you sa ning like. Thank you sa ning subscribe. God bless. And I'll see you tomorrow on my next vlog. Bye everyone. Amping mo gasa mo karon.